Hello. Hello. Hi. Magsugod ko sa ako ang wali sa pagisgot nga. Kitang tanan adunay paninguha sa una, kalinaw sa una, sa lawas, kalambuan sa mga panginabuyan, pamuyo, nindot nga panginabuyan. In short, kanang inyong concept sa kalipay, atong concept sa kalipay, ato ang idea unsay kalipay, ang matag-usa na may concept ug idea unsa ang kalipay, kalambuan sa kaugalingon. Moingon ta, perminti nato ni siya ginagukod, we chase after these things. Gukod nato perminti. But many times kadaghanan atong ginabuhat mo pili ta sa mga butang nga instead nga motubo ta, labi na nga mopaduol sa Ginoo, atong mapili kay ang lahi, the other way around, the temptations that are kanang atong maistorya pa, passing joys, passing happiness. Many times dili lang kitang tanan na fixated, nabili na nga usahay naninguha nga malipay, ug unsa na nga kalipay, usahay kani nga mga kalipay, kuan lang kanang passing, ug na fixated ta na. Example, makaingon jud ko ng mga example kanang mga bata karon kay fixated guys sa games, unya na lang. That is why karon nga misa siguro magampo ta sa Ginoo nga unta ma-remind ta kanunay, we will be reminded always to choose things that are not passing happiness, but the things that are real, more real, kanang mas tinuod nga makahatag sa ato og kalipay. Hinaot nga ang Ginoo maghatag sa ato og kahayag sa atong mga hunahuna og mga choices nga mapili nato unsa tong mga tinuod nga kalipay. Diha sa unang pagbasa atong nadungog sa libro sa Ecclesiastes. Sa unang pagbasa, gingon ni Kohelet, ano siya? Vanity, oh vanity. Vanity or vanity, kawang ug walay kapuslanan ang tanan. Maghago ka, magantos apan sa katapusan ang imong makuha. Wala tay makuha. Actually, ang translation ana palihog daw ko sa scriptures ana, ang word na kanang vanity o vanity, ang nagsugod ana niya gikan siya sa Hebrew word hevel. Kung i-translate na siya, smoke or vapor. Anong moingon man og kuan, way pulos, vanity, useless. Manakop ka og aso. Unsa may imong makuha? Manakop ka og vapor. Example karong buntag nakita ta siguro og kuan kanang sitaw gana kanang sa buntag bitaw? Ha? Gabon. Basig di taga Gabon is plant, Gabon is kana mo vapor. Pagdakop na to, unsa man tong makuha? Wala. Murag mo ni siya ang imagery nga gusto ipakita kana bitawng manakop ta og mga butang nga passing joys lang. Passing joy, manakop ka pero pagahuman dili gid ta ka kuha, di gid nato siya makuha, di nato makontain perminti sa atong mga kamot. Ano bitawng joke bitaw usahay sa mga tiguang mo kag nakop dag utot. Katry mo panakop og utot. Yung na bitaw no, o jud kay madakop. Wala tay magunitan sa kanunay, labi na kanang mga passing happiness lang. Very loose ni siya nga interpretation mo nga vanity, way kapuslanan ang tanan. Pero ang sinugdanan ang pulong ana is word hevel. Ag pagdakop sa usa ka hangin, mura kag nanakop og hangin. Mo na siya ang mga butang nga mga passing happiness instead of the joys of the kingdom of God
nga mga makahatag natog kalipay nga mga butang, unsa man ni nga mga butang nga gipang indicate, klaro kaayo sa second reading, daghan kaayo sa panadira, fornication, etc., etc. Pero mo focus lang ta karon sa gospel. Unsa may giingon sa gospel kani nga mga butang nga maka passing happiness lang, dili ni siya tinuod nga mga kalipay jud, no? Kulang kung kini lang nay tao nagtigom siya daghan kayong mga butang. Actually dili man pud mali nga magpakadato nay butang, nay kwarta, dili man siya kuan mali. Pero wala siguro siya mitabang sa uban, wala siya nitanaw, nilantaw sa kaayuhan sa iyang mga igagaw, igsuon, kinsa pa na dira. Nagpahayahay lang siya, nagtigom siya sa iyang mga butang, kaon, inom, lipay-lipay. Ningon ang Ginoo, hoy, danghag. Di jud na nimo mada sa langit, kay karon mamatay ka. Nagunit siya sa iyang mga bahandi, pero sa katapusan wala gyud niya nagunitan. Kay di man niya madala. Di man nato madala. Daghan kay gipang kuan, daghan kay mga kalisod karon sa ato ang katilingban, especially nga usahay dili lagi kita maka indicate unsa joy atong gusto nga dapat nga kabuton. Natoy amigo nako, nagmisa ko dito sa taas bukid. Siya luoy kay katong tindahan, no. Sayang kayo ba? Maayong pamilya, good relationship to family, married life is spiritual life. Kristohanon siya, godly na siya. Monay unta na dakpon, monay apason perminti, pamilya, maayong pamilya. But unsay gibuhat sa usa sa pamilya, nalulong sa sabong, online sabong. Ang kasing-kasing na ninguha na siya'y gusto kabuuton, kalipay man siguro. Pero ang kalipay, usahay kani ay yang gidakop. Ang utot, nga online sabong. Gusto jud makadaog, hantod nga, nabaligya ang iyang yuta. Giprinda ang iyang yuta, mga 1 million. Hantod nga, di na niya makayag, bawi. Unsay nahitabo imbis kay malipay, naguol na kaayo. Ako pod sa akong kinabuhi, namon po ko'y mga nana, pero wa ko nag-online sabong, oy. Unsa man pod ang inyong mga gipangdakop sa kinabuhi nga mga kuan, kanang moingon ta, di man ni Diyos nun, makalipay, taod-taod. Nga, niabot sa tunguna-huna karon nga, dili na day nako ni buhaton pa. Yampo gid nako ning ma-share nako ni tanan pornography. Kabalo mo na? Kinsay wa kabalo ang pornography daw bay pag hands up daw? High school ko ana oy. Wa mo kay lag pornography. Ha? Bold. No kana siya. That is a very kuan kanang example of kanang evil work of the devil. Dauto nang una-una ipabalo sa kuan, ipahibalo nga uy nindot kay ni siya, mo na siya. Pero buhaton sa devil dauto nang una-una sa tao. Nga makaingon nga uy, ang pananaw siguro ng kuan karon wa na biskay nag sanina pagbaga pa kayo suot pa na siya sako nga jutsak, pero pagtan-aw sa tao ana mura na siya isda nga way sanina. Many times there are our choices in life nga nanakupta og sama sa mga hangin, vapor, smoke. Og karon maning kamot ta nga mudakop ta sa mga butang nga kanang tinuod nga makalipay, pamilya, pakigsuod, pakighigalaay, pagpasayloay. Ato na iampo sa Ginoo
sa tanan natong mga adlaw. Palihog manindog atong bag-uhon ang atong pagtuo. Kitang tanan